Love lobster? I don't know. Like, Wala ko ito man. Wala. Patay. Ang marga pun day, nakita ba? Oo. Marisi yan. Karira man nila kagamay. Kuan lang na, mapanarami. Mga mo kupot pa niya. Ha? Kupot na. Kagak yang malita. Karga. Bili na ito yung salbabila ninyo. Ha? Bili na ito ah. Ang isa. Salbabila. Like this? Ihatag na niya kang kuan. Ano ni Makoy? Apa naman ito? Anong extra? Hmm? Okay. Bukan kan susu dyan. Wala man mo. Di ba tambis na? Asa? Ha? Malangbang ang tapos. Ha? Malangbang tapos. Oh, balimbing. Tara. Marisi yan. there you go. How to make a piggy bank from bamboo in under 2.5 minutes. Diri. There you go. Yes, done. Good. Nahihira. Nabasa. Dapaw ba dapaw? And if you want your money back, Gisan or dili? you have to destroy it. Kaliguan ba? Ah, Basan. Basa. Basan Ako na. na? Abi.